Tabang! Uy, uy, uy! Wakwak! Uy! Uy! Wakwak. Wa mo kailan ako. Katong giagi-agian rin niyo. Ikaw na tay. Tatay nga patanon. Tay! Tabangin mi tay. Laing aswang. Oh, ako ni. Giingnan bitaw ta mo. Nga dili mo musulod ang lugar. Kay daghan kay ungo. Di mo kasabot. Nya karon, mangayo mong tabang nako. Tay, tabangin mi tay nga makagwas mi lugar tay, din mi mabalik tay. Karon, pagbuhi mo. Tabangan ta mo. Hu aputain ko na eh. Alang nalibang gud ba og tae. Dagan dako kay nang ito putana. Gaan ko na sa pagkabata niya. Masin. Sige na. Dugo ra bitaw atong imnon eh. Gi. Bahala gud ta. So karon, kay naa na ta diri. Kung gusto mo makagawas diri na pita, sabat mo sa akong mga ampo. Sige tay. Oh, tay. Sige, sugdan na to. Oh. Amahan na mo. Amahan na mo. Akari sa ubos nagluko. Sa ubos nagloko. So karon wa ko'y liko-liko. Karon ako'y ligo-ligo. Ayaw mo pagbuot kung ako'y manimaho. Ayaw mo pagbuot kung ako'y manimaho. Amen. So karon, ato pang kuanon atong rason para kusog. Kay Birnes Santoron. Kasabot mo. Oo, tay. Sige, tabahin ko yung apo. Kay naa akong mga orasyon diri sa mga kamot. Diri na ito makita. Kapitulo 2, versikulo 4, hantod sa 38 bulpit. Diri na ito makita sa mga tablon ug sa mga 2 2 4. So karon, last na akong orasyon. Kaning espada akong ampuan. Para mokusog ni akong espada. Ayaw ko ninyong sa muka. Sabot mo. Oo, tay. Tay. Sige. Tay, nagkurang nagpadulang wakwak tay. Tay, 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 tay. Kani ki tay. Tay. Anang wakwak. Tay. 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 Tay, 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 tay. Duris kong kong ring kong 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 tay ring kong kong ring kong si kong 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 saro rin yun. Tay, isog na yung wakwak tay. Kaning mga wakwak ka. Maluon na dyan. Ang mga wakwak mo. Usog na kayo nag-espada. Espada ang panday. Anong di ba lang siga? Sige na. Tay, kahoy pa na tay. Kahoy na. Kahoy ni. Sige tay. Kahoy rin din naman ke. Kahoy Sila na tagilan. Iilo ra atong aron sa atong lubot. Karon kini na ko makain mga wakwak. Unsa man eh? Abante! Uy, dagan. Puro na to na sila mangke. Kay karon ra ba to ang adlaw nga mahingpit ko sa kawakwak. Uy, Ano na ka tatay patanon? Dagan! Dagan. Ganun di mo siga ko espada. Nagmungol mo ta ko ng orasyon. Itisting og kaning tigbas ba? Tislingan na tigba sa aso, no? Padagan na mo, kaya ako'y bahala. Patay na! Pagkakatislingan ka na ako sa espada! Ah! Ah! Mangke! Ayaw ko mahigpit mo sa kaulonon! No. No. Tabangan tay. Tay. Nyaw, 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 nyaw. Mana? Kita ko kusin. Naglakot ako. Ah! Uy, doon sa kanila. Doon di na barakan sa berdak. Namatay mo pala. Patay na. Bukan na. Patay niyo wakwak yun. Tao, lenta. Wala na. Patayin na na. Ya, kamu di bangun dia. Nah, duk-duk nama to. Yo, kol, kol, kol. Wala ko liwat ko. Wala, wala.